Mga igsuon, mga anak sa Dios. Usa ka makapaikag nga kasinatian ang gisulti sa Filipino actor nga si Alden Richards. May tungod sa iyang pagsaksi sa ritual sa exorcism. Giangko ni Alden nga kaniadto nagtuo siya nga ang mga demonic possessions hinimo-himo lang sa mga pelikula. Apan iya kining napamatud-an nga tinuod gayud sa dihang usa ka karaan nga balay iyang gipalit didto sa Laguna. Sa iyang pagpa-renovate sa maong balay, daghan ang nahitabo. Ang upat ka bulan nga gigahin nahimong napulo ka bulan tungod kay ang mga trabahante balik-balik nga nagreklamo sa mga naguba nga mga hima nila o naa sila'y mga daw dili ingon nato nga makit-an labi na sa master's bedroom. Dala na pod sa kabalaka nangayo og tabang si Alden kang Father Jeff Quintila, ang chief exorcist sa Diocese of Antipolo. Ug sa adlaw sa exorcism nahitabo ang talagsaon nga mga babag sa wala pa gipahigayon ang ritual. Ang pari nadugay pag-abot kay nasaag bisan pa sa iyang paggamit og GPS. Nakabati pod siya sa grabe nga labad sa ulo ug nakabati siya og daw kabugat diha sa palibot samtang nag-inspeksyon sa balay. Mga timailhan nga naay kusog nga presensya diha ang pwersa sa dautan. Sa pagsugod na sa mga pagampo, ang panahon kalit nga nausab. Ningit-ngit ang panganod ug sa walay pasidaan ang matag bintana ug pultahan, dungan nga nikalit og sira. Giawhag ni Father Jeff si Alden nga magpabilin nga kalma samtang sila nagpadayon sa mga pagampo. Gisulti sad sa pari nga ang mga dautan nga mga nilalang dugay nang nagpuyo sa maong lugar. Ang lana sa exorcism o gipanalanginan usab nga asin gibutang sa matag pultahan sa balay. Karon pagkagabi samtang nagkaon, namatikdan ni Alden ang mga garas sa iyang bukton, hinay-hinay nga napula dayon nagkadugo at tubangan sa ilang mga mata. Gibutangan dayon ni Father Jeff og exorcism oil si Alden ug gipahinumduman siya sa pagpalawom sa iyang pagtuo. Human sa seremonyas, si Alden niingon nga ang balay nahimong malinawon. Ang kasinatian nakapalig-on pag-ayo sa iyang pagtuo ug naghimo niya nga mainteresado pag-ayo sa exorcism ministry. Sa ebanghelyo karong adlaw atong makita si Jesus nga nagpahawa og usa ka dautan nga espiritu gikan sa usa ka tawo nga amang. Human niini ang uban nga mga tao nagsugod og akusar kang Hesus nga nagamit siya sa gahom ni Beelzebul. Si Beelzebul mao ang prinsipe sa mga demonyo. Apan gipakita ni Hesus nga ang iyang gahom nagikan sa Dios ug dili sa dautan. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang gahom sa Ginoo labaw sa gahom sa demonyo. Sa ebanghelyo gipakita ni Hesus nga ang pagpahawa sa daotang espiritu usa ka timaan nga ang gingharian sa Dios anaa na sa kalibutan. Ang mga tawo nga nag-akusar kang Hesus naghuna-huna nga imposible nga mupahawa siya og demonyo gawas kung adunay mas kusgan nga gahom nga nagikan usab sa dautan. Apan gipakita ni Hesus nga ang dautan dili mag-away batok sa iyang kaugalingon. Kay kun ang usa ka gingharian mabahin sa kaugalingon, dili ni magpabilin. Busa ang iyang buhat usa ka timaan nga ang gahom sa Dios naglihok alang sa kaluwasan sa tao. Mao nga giingon ni Hesus, if it is by the finger of God that I cast out demons, then the kingdom of God has come upon you. Luke 11:20. Sa Binisaya pa, kung pinaagi sa tudlo sa Dios nga akong gipapahawa ang mga demonyo nan ang gingharian sa Dios, niabot na kaninyo.
Kini nga pulong nagpakita nga ang presensya ni Jesus usa ka timaan sa pag-abot sa gingharian sa Dios. Ang daotang espiritu walay gahom nga mulabaw sa gahom sa Ginoo. Ang presensya ni Kristo nagdala og kagawasan gikan sa daotan. Sa atong kinabuhi, dili man kita makakita og demonyo sa klaro nga paagi, apan makasinati kita sa mga tentasyon o sa mga buhat nga nagdala sa tao sa sala. Ang kasuko, ang kasina, ang pagdumot, mahimong mga pamaagi sa dautan aron madani ang tao. Apan ang ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga ang gahom sa Dios mas kusgan kaysa bisan unsa nga tentasyon. Pinaagi sa pag-ampo og mga sakramento ang tao makadawat og kusog sa pagbatok sa dautan. Ang gahom sa Ginoo labaw sa gahom sa demonyo. Ikaduhang punto, ang tao kinahanglan mo pili kung kinsa ang iyang sundon. Human sa pagpasabot sa iyang gahom, nag-ingon si Jesus nga ang tao dili mahimong neutral aning mga butanga. Ang usa ka tawo kinahanglan mo pili kung sidya kauban ni Kristo o batok kang Kristo. Ang pagpakabana sa espiritual nga kinabuhi usa ka desisyon nga kinahanglan buhaton sa matag usa. Mao nga miingon si Jesus, whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. Luke 11:23. Sa binisaya pa, ang dili dapig kanako, batok gayud kanako, ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag. Kini nagpahinumdom nga ang pagtuo dili lang teorya o teori, ang pagtuo dili lang kutob sa ulo o sa hunahuna. Kinahanglan kini ipakita sa mga desisyon ug buhat sa adlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang pagsunod kang Kristo nagpasabot sa pagpili sa dalan sa kamatuoran ug sa gugma. Daghang higayon nga ang tao matintal sa pagkompromiso sa iyang pagtuo. Usahay mahadlok ta ipakita ang pagtuo tungod sa kahadlok sa opinyon sa uban. Apan ang ebanghelyo nag-awhag nga magpabilin kita nga matinud-anon sa atong pagtuo bisan pa sa mga lisod nga sitwasyon. Ang pagbarog alang sa Dios usa ka paagi sa pagpakita sa atong pagtuo sa iyang gahom. Ang tao kinahanglan mo pili kung kinsa ang iyang sundon. Story time. Usa ka viral picture sa social media nagpakita sa usa ka cricket player nga si Sanjo Samson nga naghimo og sign of the cross sa dihang naka-score ang iyang team. Daghang tao ang nakakita sa hulagway og na-inspire sa iyang pagpakita sa pagtuo diha sa publiko. Grabe no, ang simple nga lihok nahimong pahinumdom nga ang pagtuo dili gyud ay angay ikaulaw. Ang pag-sign of the cross usa ka paagi sa pag-ampo ug pagsalig sa panalipod sa Dios. Taliwala sa kasaba sa stadium, iyang gipakita nga ang pagtuo mahimong ipadayag bisan asa. Ang iyang lihok nag-awhag sa uban nga dili mahadlok ipakita ang ilang pagtuo. Usahay ang gagmay nga lihok mahimong dakong testimonya sa uban. Ang pagpakita sa pagtuo usa ka paagi sa pagbarog uban kang Kristo. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nagpahinumdom nato nga ang kinabuhi usa ka espiritual nga pakigbisog. Ang gahom sa Dios labaw pa sa gahom sa dautan. Apan ang matag tawo kinahanglan mo pili kung kinsa ang iyang sundon. Sa panahon sa Kwaresma, giawhag ta sa pagpalig-on sa atong relasyon sa Dios. Ug kung magpabilin kita nga duol sa Ginoo, walay gahom sa dautan nga
makapildi kanato. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.